Okay, dahil duha ka bata guys. Okay. Uban mo siyang papa? Asa mo mama? Sa baryo? Paano bantay ninyo? Uban mo siyang papa to yung papa nagbunot og binuongan. Guys. Okay, uban mo siyang papa. Isa'y pangalan nato, boy. Isa'y pangalan nimo? Ha? Sick? Ang si Baby Girl, isa'y pangalan nato, Baby Girl. Wakaila sa pangalan si Baby Girl. Ha? Ang sabi pangalan? Ha? Isa'y pangalan? Ha? Sick? Parihara di mo pangalan. Oh. Isa'y pangalan nato, Baby Girl. Wala kay. Ha? Unsa? Tuon? Duhay yang edad? Imong edad pila man? 6? Uy, wa day ka nag-school. Ano man ka nag-eskwela? Ano man ka eskwela? Wa ka pa eskwela? Why ka gasto nimo sa pagpa-eskwela? Oh, pag sure. Unom na rigod ka katuig. Kuman ka na imong manghod. Pila ka tuig? Pila ka tuig na imong manghod? Kuman na mo na ni udto. Sa sudan. Isda. Isa trabaho ni Mama Dairon. Ha? Sa piato. Trabaho yung papa, mama. Isa may trabaho ni mama. Plato. Paghugas ng plato. Sa karinderya. Asa man yung balay dapit? Dito sa kuan. Dapit sa baybay. Layo lang. Kinsa may pangalan ni mama? Ha? Sik yapon? 11? Tsa, pangalan. Yung uban ng taon sila guys sa trabaho silang amahan kay walay magbantay sa ila. Ganahan ka diri sa bukid? Nagunsa man mo diha ron? Bibigar, unang sa man kakaron diha? Ha? Nagunsa man mo, naguling? Pahiri mo sipon kay paano? Kadumdum ka guys, sa una guys, nga na kayo pahidalan sa sinina guys kung naisipon guys. Pila edad na to? Girl? Pila edad na to na? Gamay na bata? Pila na edad na to? Ako silang naagihan diri pag uli na ako guys. Kaya kung manguling ang ilang amahan guys, napod ni sila maguban-uban. Kay ang iyang inahan daw nagtrabaho dito sa karinderya. Tighugas, kuning na sila diri guys. Okay, presko diri no?
lamig hangin ano. Ganahan ka sa bukid. Ganahan gid ka. Dili ka ganahan mag-eskwela. Di ka ganahan mag-eskwela. Ano man? Anong dili makaganahan mo eskwela? Ang imong mga kuya nag-eskwela pod. Wala pila man day mo kabok magsuon. Pila man day mo magsuon. Makakaibalo. Makakaiba oh. Pila mo magsuon.